Gipadangan sa ilang pahasubo ang mga local officials sa pagkamatay ni kanhi Presidente Fidel Valdez Ramos. Ano ang report ni Nico Siring? Ako si Fidel Valdez Ramos. Sa edad ng 94, namatay kagahapon ang ika-12 nga presidente sa Pilipinas nga si Fidel Valdez Ramos. Nagsilbi siya sa iyang termino ni atong 1992 hangtod 1998. Sa panahon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos, si Ramos ang miserbisyo nga Presidential Assistant on Military Affairs ug hepe sa Philippine Constabulary. Hangtod nga nahimong Vice Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines. Usa si Ramos sa nangu sa 1986 People Power Revolution nga nagpalagpot sa katungdanan sa kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa paglingkod ni kanhi Presidente Corazon Aquino, natudlo si Ramos nga AFP Chief of Staff dayon Defense Secretary. Naila ang administrasyon ni Presidente Ramos sa mga palisiya sa ekonomiya ug peace and order. Nabantog siya sa iyang iconic nga thumbs up sign ug kaya natin slogan. Samtang sa Mandaue karong adlaw, naka-half-mast ang bandera sa City Hall building. Agi og pagbangutan sa kamatayon sa kanhi leader. Sa sesyon sa City Council, gipasar in mass motion ang resolusyon nga nagpadangat sa pahasubo sa syudad sa iyang pagtaliwan. Ipada ang resolusyon sa konseho sa pamilya sa kanhi presidente. Si Konsihal Nerissa Sun Ruiz nga kaniadto kongresista sa 6th Distrito nagpasalamat sa mga nahimo ni Ramos ug sa pagpirma sa iyang mga gidusong balaudnon kaniadto. Kung gihan kaayo si FVR, I would go and see him for projects and wa gyud to niya gani gyud balibari ang mga programa para sa 6th Distrito, especially the milk feeding program. Especially sa economic si FBR daghan kay nahimo nga katong gi-open niya ang ubang kuan sa competition sa kay once dunay competition it will definitely makapaubos gyud sa presyo no. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.